college admission test sa University of the Philippines Cebu gidagsa sa mga tinun-an nga nagtinguha nga motungha sa State University. Buntag pa lang gidagsa sa UP campus sa mga tinun-an uban ang ilang mga ginikanan aron pagkuha sa permit sa gikatakdang examination ug mga adlaw ug sa Domingo. Bit-bit nilang pangindahay nga makatagan og katumanan ang pangandoy nga makasud sa State University. Sukad sa pandemic karon pa nahibalik ang UPCAT maong gipaniguro sa tagduma sa universidad nga hapsay ug luwas ang paghigayon sa pasulit. 104,000 ang gikatakdang mukuha og exam apan 15,000 ra ang kuhaon alang sa lain-lain nga mga campus sa University of the Philippines. UP is good and kanang good quality education ilang gikuan as well as flexibility which innovate students jud nga mo enroll nila der. Nag-practice ko mga mock exams, then kato pong gisan sa UP na sample exams. Salig lang sa Ginoo. Okay, yun sa preparation nimo. Ay, nag-read ako sa discussion sa calculus. Sinamo ko siya historical nga kwansan. Sumuto murag nindot siya muso then ganansag ko sa eskwelahan. Ako ganahan ko sa UP akong daughter mag-eskwela kay dili sa ko nag-ROTC sa una. I'm supporting them. I'm having their back also. Mangayo lang mig dispensa sa kanang mga naglinya gid no kay kanang ang OUR na to nga staff diri sa UP Cebu, what they can only do is to just assist the examiners. So, sila yun di mi makahikap ana sa ilahang mga permits, ang makahikap ana ang in charge ra gyud coming from UP Diliman.